Niini nga atong pagsaulog ni, sa pista ni Santo Niño karong tuiga dinhi sa atong parokya, ato ang gi gamit nga tema ang "Gifted to Give", ang atong 500 YOC nga tema nga mo culminate karong Abril. Nya kini di ang yawa, moapil pud ni siya sa atong tema. Naa sad siya tema nga "Gifted to Give". Oh, iyatang tagaag gift nga yawan-on, nya mao say atong ipanghatag ang gift nga yawan-on. Iyasang kompetensyahan ang Ginoo ba? Karon sa inyong kinabuhi so far, gikan adtong last year hangtod karon, unsa may kasagaran ninyong ipaambit, ang gift sa Ginoo o gift sa yawa? Ah, maayo. Sa unang pagbasa, si Hari David, taas-taas yung higayon nga iyag yung gipaambit ang mga gasa sa Ginoo diha niya. Mao to nga milambo og nalig-on ang iyang gingharian. Daghan kay nangalipay tungod sa iyang pagpaambit sa tanang gasas Ginoo niya nga mipanindot og maayo sa nasod sa Israel. Pero dunay usa ka higayon nga ang iyang napaambit ang gift pod sa yawa nga gitawag og kaulag. Kani bang kaulag ba? Lust in English. Napaambit niya ngadto sa asawa ni Uriah nga usa sa iyang mga sundao, kadto si Batseba. Nya iya pag yung gipatay si Uriah para lang yun maangko niya ang gwapa kaing babae nga iyang nakitaan nga mao si Batseba. Mao na karon sa ato diring ibang sa atong unang pagbasa ni ay drama sa istorya ni Propeta Nathan, ang propeta sa panahon ni David sa iyang paghari. Giingnan siya, nakabati mo sa unang pagbasa? Awa sa mo naminaw. Giingnan siya, dunay dato kaayo nga naa siya'y mga daghan kaing hayupan, gatusan ka mga hayop, mga karnero. Nya naa say kabos nga usa ra gyud kabuk iyang karnero nga gikas pagkagamay ani iya yung giatiman, iya pa gyud ganing idog og higda, isaw pa niyag kaon kay pinangga kay niya iyang karnero. Karon kay kaning dato naa may bisita nga niabot, di man siya muihaw bisag usa sa iyang daghan kaing mga hayop o mga karnero. Kadto man gi iyang giilog ang usa ka buok karnero sa iyang silingan nga kabos kay maoy iyang giihaw aron ipakaon sa mga bisita niya. Basta ni ulbo ang kaspa ni Hari David sa kalagot. Niingon siya diri o unya nasuko pag-ayo si David ug giingnan niya si Nathan, "Ipanumpa ko nga sa ngalan sa Ginoo nga ang tao nga nagbuhat niini angayng patyon. Kinahanglang ulian niya ang tag-iya og 4 ka buok karnero kay wala siya kaluoy." Pati niyang laguta. Ah, tubag dayos Nathan. O giingnan ni Nathan si David, "Ikaw mao ang tao. Og niya ang gisultis Ginoo nimo karon, gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel ug giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul ug sa imong mga kaaway. Pero imo manong giilog ang asawa ni Uriah." Mao na unsa may resulta kung ipaambit nato ang mga gasa nga iya sa Ginoo, mobunga sa ni siya og mga Diyosnong mga butang sama sa kalambuan, maayong panglawas, kinabuhing way katapusan, kaluwasan, kalinaw, kalipay. Pero karon kay gipaambit man ni David, kausa ra gyud to. Kausa gyud siya natintal kay perti man sa gyud kunong gwapa ha. Ambot, Brad Loloy, kakita gingon ani. Liwat ba ka siyang David? Kausa lagi siya nakasupak bas Ginoo sa kabuutan niya ba? Nakasupak siya kausa. Sunan ka na, unsay giingos Ginoo, ang espada dili mobuwag kanimo og sa imong kaliwatan. Duna unyay motumaw sa imong mga anak nga mosukwahi nimo, ilugon pa apil imo mga asawa, og ang imong gibuhat sa tago nga nakighilawas ka sa tago sa asawa ni Uria, himuon ni ngadto sa imong mga asawa sa udtong tutok atubangas mga tao. Makigdog ang maong tao. Lawaya, no? Kamong mga bana dinhi, sugot mo inyong asawa rapon diha sa inyong atubangan? Kinsay mo sugot? Tasa ka mo. Wa gyud. Aw, sige na lang, ay na lang ng asawa. Wa man sa imo rape anak kay. Imo na lang anak, imong anak. Rapon diha sa atubangan nimo, diha sa plaza sa inyong lugar. Ipakita gid nimo kay mauni ang kangilad sa imong pagpangabit, mauni ang kangilad sa imong pag-abang-abang ana mga prostitute. Sa mata sa Ginoo, ingon ani kangilad kay nagtan-aw ang tanang mga anghel ug mga santo sa langit sa imong gibuhat sa tago. Makaako ka? Mao na kanang pagpangabit, law-ay gyud kay na sa matas Ginoo, hugaw kay na, ug ang epekto ni ana, mamatay ang kinabuhi sa imong minahal. Mo nang giingon diri, kanang imong ianak gikan aning babae nga imong gipakasadan, mamatay na pastang guola ni David. Kayaw lang, Lord, motong niangkon siyang nakasa siya, hilak siyang maayo, wa na siya mukaon, nihigda siya siyuta, wa na siya muhigda siyang harianong higdaanan, purti ginyang pagbasol, pero wa gyud effect. Patay yung iyang anak. Mao na si Santo Niño nga bato balani sa gugma, Dios nga nagpakatao, nagpakatao siya aron tudluan ta og pahibaw-on ta nga kining sala, labi na gid ning adultery, kaning kaulag nga mao na na ro'y naghari sa kalibutan. Maapil mi ana usahay, kaulag. Sa una, si Batseba, nakita ni David nga naligo sulod sa iyang banyo. Nakita lang niya kay wa may atop ang banyo sa una nya. Didto man siya sa iyang palasyo, galakaw-lakaw siya sa may atop, nakita niya dito sa sulod, pero wa gid tuyo. Karon daghan na kay mo post diha sa Facebook, nganha sa YouTube, nganha sa internet, mga porn. Wa na'y makaikyas nato apil ng mga bata, mga batan-on na kamaong mo-open, mas maayo ra ba silang mo-open, apil na ning mga tiguang nga mopalit gyud og antiyohos nga bag-o aron lang gyud makita. Gakurog-kurog ang kamot pero mo tan-aw gyud anang TikTok. Anang mga, oh, biyaan gyud ang pag rosaryo kay mutan-aw gyud ang pare. Unya na lang na, "Lord, karisa." Nya rosaryo dayon, ingon asa man to. Natawa sang choir. Eh. Ila tingon na maanga gini paria. Ingon na kangilad oy. Gipadayag sa Ginoo ba? Mao na kung magdebosyon ta ni Santo Niño, usa gid sa gi-highlight nganong niagi gid si Santo Niño aning pagkabata, ang gi-highlight niya, the purity of the child. Ang kaputli gyud sa bata. Mo na nga ningon si Jesus, "Dili gani mo masama ni ining gagmayng bata, di gyud mo kasud sa gingharian sa langit." Kaputli. Nya unsa may epekto kung ang kaputli sa kinabuhi, lawas og kalag atong ma-maintain? Relax kay ka. Ang tinuod nga putli nga tao, di gyud na maratol. Eh, lingi ana imong tupad. Sige no. Lingi ba? Ah, ingnaw sa ina. Pit senior. Sige na, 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 pit senior. Ah, ya mo bawas na siya niyo, pit senior. Nya ingna dayon, putli pa ka. Na, na putli ka. Action gid siya, ana, mura siya maratol ipangutana nimo. Ah, ana na, yawan on ana. Kanang mga daghag sala, kanang dili putli, oy, ratulon kay nas tanan. Dali kay nang maratol, dali kay nang masuko, dali kay nang mangluod, dali kay nang kulbaan. Muratol dayong utok ana, magdepresyon day na, ma-stress dayon na, basta na sala. Ah, kaning gawali, labi na wa na mo palit sa slot. Wa na, ratol na. Ala, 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 ala. Wa pagi nahalin. Ah, may lasag gani kay ang Ginoo bisan sa akong kabuang, ingon man sa diri, ingos David, "Pasaylo ako kay nakasa ako." Ingon dayon si Nathan, "Away o way problema, gipasaylo naman kas Ginoo, pero ang epekto sa imong sala di mapugnan. Kinahanglan jud kang mutan-aw sa epekto sa imong sala. Pero gipasaylo na ka." Mo na ginaingon nga ang imong sala gipasaylo, pero muantos jud ka sa silot sa imong sala. Mabuta na kasagaran ani mga tao, labi na kani mga bana, abisag asawa nga mga bit, maghilak yun sa tago. Magtan-aw ka sa epekto sa imong sala, maigo ang imong anak, maigo ang imong mga igsuon, maigo ang imong mga igagaw. Naa bitaw roy usa ka asawa, nakapangabit ra gid siya kausa. Natintal gid siya. Pero purti gid iyang hurot-hurot iyang pagbasol. Pero matod pa niya, may gyud kaayong pagka drama o pagka brainwash ang iyang anak, tulo ti ito kabuk. Gisalikway gid siya sa iyang tulo ka anak, nagipangandoy pa sa iyang tulo ka anak, "Madunot unta ka, udlon unta ng lawas nimo kay giluod minimong inahana ka." Sige intawon siya hilak hangtod karon. Ambot buhi pa ba tugo pa ba katugiod siya. "Pader, di jud ko mapasaylo sa akong mga anak. May kay pagka brainwash sa akong mga in-laws. Moapil pa usahay ang akong kaugalingong mga igsuon kay giluod sad kuno sila, nauwaw sila sa akong gibuhat. Nga unta, pader, nasipyat ra man jud kog kausa nya, gibasulan ko naman gitog maayo." Nako, dugay na sad kang gipasaylos Ginoo, pero ang silot sa imong sala, ang bunga sa imong sala, dawata nga mapaubsanon. Munas David ni higda sa yuta, "Pag matuod mudawat ko, unsa may ihatag nimo, Ginoo, kay nakasala man ko?" No mo na sa atong tubag sa Salmo, "Linisa ang akong kasing-kasing, O Dios." Unsaon man paglinis? Pinaagis pagpasaylo sa atong mga sala. Mo sa na ang tema sa atong kanta nga famous kaayo, "Batobalani sa Gugma." Moingon ta, "Kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba." Pero mao lagi ato na lang ning itudlo, ngay na lang mo pakasa, labi na ginang pagpangabit kay purti gid anang ngilara gyud. Si David nga buutan kayo, nakuha ana, grabe kay epekto. Kaugalingon niyang anak mingbudhi niya niya, ang iyang mga asawa giremedyo sa iyang anak atubangan sa mga tao udton tuto. Pakauwaw, kangilad ana. Ah, pero katong anaka niya, anak tingali to sa lain sa niyang asawa niya, duwa sa tumuunay sa iyang mama. Ang lain niyang mga asawa mo gi kuan ato tingali. Ambot lang, okay ba? Oh, ma ay, wa man sa ko didto god, didto demo. Gisulti ra mo na dire. Mo na og ipakita na nimo ba? Ikaw amahan, ingnon ka na pagsulti, makainga lah, ngiluha god sa epekto ni sa imong pagpakasa. Nang kuya og ingnon ko, ikaw pa sa imong pagpakasa, kanang imong mga parisyonel, patyo na tanan, labi na kanang kusog ay mo donate, patyo na, wa na ginay mo palit sa imong slot. Ginoo taon oy, hunungon ko na ni. Ni ing sunod semana, "Sorry Lord, nabalik man." Ana. Pero na naman sa inipalit ba? Ah, atong slot karon, ano ipalit eh? Basin tingali doon na sa tingali ni kabuutan og jutay ning barian eh. Ang atong hagkan o nanat. 1,000 raman to atong ibaligya para karon atong pista nya, katapusan na ni ron atong adlaw sa pagpanawat ani. Oh, nahalina na tag 1,151 slots. Oh, di pak na ta. Increase, increase na ang ato sang Heavenly Joy, 5,000 man to. Ana na sa tay halin nga 2,284. Oh, di ba na? Ni-increase po ang atong MMHD, niabot na sad og 190 atong halin. Oh, di ba? Pakpak yapon. Malipay ta, magbinuotan ta, magantos ta aron paglikay sa sala. Magampo ta ni Santo Niño nga makalikay ta sa sala, bahala nagmagantos ta kaysa magantos ta tungod sa bunga sa atong mga sala. Nabi tayo mingon ako, "Pader, tinuod ng karma?" Kanang gaba ba? Gaba. Kanang tayo mingon, may ratag, gabaan ka. Nya inigantos na niya, mingon, kana, gaba na na niya nako. Gaba na na. Nako, di na tinuod ang gaba. Kay ang gaba, God, nagpasabot man na siya nga kung makasa ka sa usa panantan, ikaw makasa ka nako, inigingon ako, gabaan ka unta, ako man maoy sukdanan sa imong silot. Ako ba, tungod nako gisilutan ka kay gigabaan ka nako. Mao man ay atong hunahuna, dili na maoy silot sa sala. Ang kasakit nato sama aning aning udit, sama aning pandemya, sama anang ma-failure ka, sama anang ma-stress ka, maratol ka, silot na sa imong sala. Dili na gaba, silot sa sala. Diin man na gikan? Gikan sa yawa nga moepekto nimo. Unya gitugot sa Ginoo kay nagpalayo man kas Ginoo. Kay kung wa ta ka magpalayo sa Ginoo, wa ka magpakasala, gakson ka sa Ginoo, kuyog sa mahal nga Birhen. Bisag unsa og hatag sa yawa nimo sa iyang mga pangatake, di na kasod kay purti kagamhanan ang Santo Niño ug ang mahal nga Birhen. Purti kagamhanan. Pero kung mo palayo ganita kay mo desisyon kitang magpakasa, tugutan sa nila nga mo epekto nimo ang imong sala. Pre ang bata ba, ka ay kanaog ha, diri lang kas balay pagduwa. Nang labay in tawon ka didto, sus, nagduwa man didto sa karsada, banggaan bitag motor. Ay, naunsa man ka, di ba? Maghila ka. Ginoo, taon ng akong anak. Ana, so imo na siyang gipasaylo sa iyang pagsupak sa imong pagbaod niya nga ayaw gawas. Pero kay nabali man ang tiil, nabali man ang bukton, bisag ipasaylo na siya, magantos gud siya maglakaw nga bali ng iyang tiil o ang iyang bukton. Pero gipasaylo, pero ang epekto sa iyang pagsupak, magantos gud siya. Maura sad na ang Ginoo, yung Ginoo ayaw gyud buwag nako. Paminawa gyud ang akong pulong. Na pag ingos yawa, di ay lami kay diri sa Hayman, sa diray, kausa lang. Sige. Ah, so ang epekto ana na AIDS man. Ginoo in taon, pasaylo ay taon ko yung Ginoo. Ay, dugay na tikang gipasaylo, pero patyon yung ganing AIDS. Imo maning kuan. Ayaw gyud mo pagsigig dinaw anang inyong mga butang, ihatag na sa inyong mga isig kataong nanginhanglan kana mga yuta ay mo pagdinaw. Ah, ako gini, ako gini. Ah, karon pasudlan bita tag virus da na nagtap-tap na ta, social distancing na. Ganahan man kakag imo ra gyud. Ah, sige, imo ra gyud na. Og nga na gani kay COVID, imo ra gyud na. I-isolate gyud ka kay imo man jud ka, imo ra gyud na ana. Hastang imo mga anak din akaduaw nimo, ang imong asawa di nakatupad nimo, ug mamatay ka, sunugon kag diretso kay imo ra gyud na. Ayaw mig iapil ana kay naanad man ka ng batasan nga ako ra gyud ni, wa mo'y apil. Mao ning COVID karon. Nindog ta.